Luigi. Taas gamay Mario kay murag taas kay to si Power Ranger. Taas gamay. Ana, Bitaw. ana. Igot lagi na ko to sipa Power Ranger lagi. Ge. Nawa pa to si Pao. Sorry. Ipalayo gamay god ana to. Ana masakit usap. Ana. Palayo na ko gamay eh. Ana. Taas gamay. O kana ana sige. Ayaw gigluhaga Mario ha. Surbol na kay ni igot na lagi ni. Surbula bitaw na kay kung maigo pala ko ron away balibag di ka diha. Mura diha Luigi ha. Yo galing kay ni. Gluhag taas daw. Ana. Sige na. Ge. Aga. Ge. Agay! Tanawa lagi ng kabuang ni mo Luigi. Sige na ba? Mario sorry. Undango tani may undango tani. Hoy, ikot sa manundri sapa man kay mo. Nag-practice may para kay si Paul ni Power Ranger. Bulan lang pag-practice ninyo ha, kay may mag-igo mo to kataas ato. Napay ni Sipaw, mugtil kayo. Usay mugtil. Mubuog tiil. Asa mas bubo na mugtil Dura. Isa daw ba? Pakita daw ka ng practice ninyo. Ay sus. O sige Luigi, pakita. Ay gusto mo makita ha. Itaas mo kamo. Tanawa Mario. Plaster ana. Takilid ko kay maigo na mo ko itlog. Sige na ba? Tanawa. Hoy. Sakto koy. Kaya naamon ka uban. Palpaka uy na slide pa jud ko. Mo na training ninyo. May pagwa, may pag nangatog mo. Mga hinawayon kay mo. Unya, namoy masuggest nga lain na plano. Oy, tuwara, nagtapok ng mga tabagda ko. Sure ko na ay plano. Uy, himala kayo napakita na si Bantoy. Plano? Nakiplano na balaan jo. Ulit pagpaka ang istorya. Ay, tama. Naon din sa kuwang magikwan, no? Magpanakong ko sila ha. Kaya na ako plano. Uy, Power Ranger do. Usa mo yang ipaabot. Takpa. Kuno to. Power Ranger! Wala din duwa oy. Hoy, asa lang ka? Kuya dakpan na magpalos. Dada padulong kay. Relax. Hindi na kailangan magago-ago. Surrender ako, surrender. Ayaw, kamot. Surrender na kanino. Sa may nakaon nimo ngano mi surrender naman ka. No choice naman ko. Daggan man kayo mo, niya ako may isa. I-surrender na lang ko. Nangitar jog sakit si mong lawas ba? Ako'y una balo sa ning kuya bigi sakit pa kay kuntiyan. Oy, kami sa siguro. Kay pasagpa bi ami. Ay na mo siglalis dia pag hilo mo. Ako'y una. Sakit padam kana. Ayaw mo tiyo. Sa Luigi, ikaw ang masagpaan. Iya, kanina ay magpahan. Yan na. Double kill eh. Kami murag plaster na kay Gudri. Okay. Lihok na. Ako ba? Ikaw may na ikaw ano nabuli mga diha. Ano nga pagsagpa ka naman kaigo ka kadako na niyo pa na ko. Ay, Paino. Oh, umana to kang damula, kumana. Oh, daggan man kayo mo. Next na, gilin puli. Balos, dali. be, ako sunod kay Kasumbang na yung kani, duha kamot. Hindi, sumbang na ikaw. Duha kamot. Sige na ba? Why mo liyaw? Bintot, kinsa ang maigo sa komo. Ikaw, patay ka karon Nora. Saan mo pagkasabog ako kay ni, hindi naman ni. Kot, ning tambukan ni. Kahit kayo. Bugat kayo. Yati, magayo man ang kamot ni William, sibog tani ka maili. Nga. Ayos na ni. Lihok na. Ako pa sa pabo nimo. Dure. Kita, oy. Tanawan, wala ka igo. Wala man to. Sunod, wala na. Kasi na. Hindi, sunod. Kasi mo sunod. O, ikaw. Ay, ikaw. Ikaw pala Isa ba ikaw? taro nga. Isa. Kung sa may ibalos mo sa kuha. Sumbagong gyapon ka, pero ka nang pinakawalop ba? Ay, so, sige, sumbag naman di ay. Sintuhan yun. Why mo liyaw? Apit yun, oh. Kamay na lang yung kulang. Pinsan na po kay gwapo, maigoan eh.
Ay, tingin Mario. Okay. 1, 2, 3. Lihok! Nabuang mo ganina ra ko diri si Mario mo kuto inyong gigunitan gud. Ah, posibliha po nagtapan ni Mario diri kaniya oh. Yati, gara-gara manibay. Naabot mo sa katri Mario. Oo, kabalo ba ko nga nagtapan ni Luigi ngino? Awa na sumbagan na nung ka. Nga, pasaluan jud ko Mario ngano naabot ka dira ah. Oh, wala na, man mo tulog, di na mo pwede mawalo. Bawal na. Asa mo na, asa mo na ako, balos ko. Kini, pwede. Luigi, kita dua. Sige. Kuniti kay alsaho na to ni. Atong ilabay ni. Labay ninyo Labay ni, tara. Huwag labay ha. Ay na, balik tiri ka na lalom-lalom dyan. Diri Mario. Ihap tulo ha. Kana, para mabali ng payata na. Isa. Dua. Tulo. Lihok. Kay malabay man ko ninyo. Suwat lang diha kay na ako ibutang para mailabay ninyo. Mga honghang mo. Payat sa imong kabuang, payat. Salamat kayo kay dako ka di ka na kumalsa. Isa mo malabay dito ah. Away lain gamay kay na si Bantoy. Sorry to ay. Ini mataan ni gamay ra pero kunti mo gato. Ano? Okay, tura. Ulat lang ha. Balik sa ako dito. Okay na. Lihok na! Kana, labay, labay, labay. Agam na. Agay ate mo. Ako may labay ninyo. Power Ranger Black, bani asaw Power Ranger Red. Turaw Power Ranger Red. Kita urin Diyos Black. Wala. Kalagi ni dili. Ay, nabot ka dira. Black mo nang gilabay na to! Okay mo nga, dili man ko na ko ang indiang sa nila. Ikaw man tong kaya sa kanina. Siya dito. Kanina na ko diri. Pag sumbagod ta mo. Ulo. Ay, kalamot na ang road. Bakoy mabuhat ana. Tama na lang ning duwa siya man ang Elsa. Siya din mo kasi Power Ranger Red yung gikarsa. Oh, siya bitaw to kanina. Bot ninyo kung ako pa inalsa ninyo, ako na untay nalabay dito. Siya mo gito Luigi no. Sure jud ko makasi ay gito gyud. Dili mo dua. Ako na mo balos be. Ikaw da. Oh sige, unsa may ibalos nimo? Talikod dia. Nya pastar kay badyakan ti ka. Tuan. Oh, ay sa ha. Yeah. Pag-iyam mo. Ilong ba? Pag-iyam sa mo 1 2 3 bago mo sipa. Sige. 1, 2, 3, go. 1, 2, 3. Ay mo lihok. Ron. Ikaw gumulaga ka. Ikaw akong kasipaan. Lakaw. One. Ilyam. Sakati Ilyam. Tarong yam ba? Ay, ate, lisuda man day ani. Ay, kabalo na ko. Sa ibuhaton. Matikwan, iplastar silang tanan nga nakasipa na sa lubot ni Dura. Ha? Kana, naaram day ni. Ay sa, mulakaw sa kudrim, sibat na ko bago na ko sila pinlokon. Pwede na mo ni, layo naman ko. Okay, lihok na mo. Tagam, hapla sa kanal, tagam yung duraha ka. Sibat na ko. Siguro ako may isipan. Iya.